Hello mga te! Na ako diri karon para mag-demonstrate, mag first vlog ta kung giunsa ako ang breakfast. Now karon diri na ako'y vinegar o suka. Suka nga puti ang preferable kay para mo puti ang itlog. Tapos diha sa imuhang kalan butang kag water. So siguro mga usa ka cup ang water nimo, mga usa ka tablespoon imuhang vinegar. Dayon ato nang pabukalon te. And aside ana while gipabukal nimo siya, mag-andam ka og paper towel sa plato og kanang sa tawag ana kanang para isala nimo ba sa tawag ana kutsara ba basta kana siya basta kanang something murag luwag na nay buho para mo na siya imuhang salaon nimo. Tapos kinahanglan sa kag itlog, ayaw buak ka daan ng itlog. O pwede pod buakon daan kung confident ka nga kuan nga dili mabuak inig butang nimo diha sa imuhang kalan. Okay ra sab ibutang nimo daan sa kuan sa kanang sa gamay nga bowl. So dire magbuak tag itlog, free range akong itlog ha. Naggahi mo to kong itlog tingali. Yan. So, ibutangan nimo as long as nga magkuan pero mas dapat unta more mas boiling pa ana kay wa na kay na boil na diha. Kay excited ra kayo. Charos. Anyway, ako to siyang ana gamay tong tubig aron bitaw nga dili siya mag-splatter. Splatter ba tawag kana? Dili mo katag. Dili mo katag ang katong itlog niya. So at least maluto-luto ang kili dili mo katag. So karon maghuwat na sa ta. Kay best in huwat man ta. Tapos pabukalo na to og todo. So kana ni bukal na. So para gid na maluto ang taas, magpisik-pisik ka sa imong hot na tubig. Taklob again. Muna paper towel o plato akong giandam para inighawas nimo sa itlog. Ibutang nimo sa paper towel para dili magbasa imong plato. Unless ganahan ka sa lasa sa tubig o suka. Na pwede basa ra kaayo. Pero mas may nang mama gyud aron di ra gyud kayo tantong laig lasa. Sige, bukal pa maghuwat ta nga magsige siya bukal. Samtang naghuwat ta, always gid nimo i-check nga dili pagahi tong ihang yelo kay ug magahi na to ano to siya lami buak ko nimo mom to siya pa intense nimo na ibuak pag tubig-tubig o dili kanang basa ba runny gyud ang egg nimo siya maghuwat-huwat paghapon ta nga mo bukal ni siya o ni balik na ko og ni bukal na and turn it off diha ako ang gisuway-suway kung humok ba ang taas. So imo na to siya gigamitan ako og luwag nga nay buho. Tapos kana i-dab nimo para ma-absorb sa paper towel. Karon i-set aside na to nimo. Karon mag-blanch ko og spinach. Blanch is murag laphaw. Pero wala man ko ininin tubig mo na ang nagkuha ko another init tubig pabukalan nako. Tapos ibutang nako akong spinach. Tapos palungon ra dayon. Pero na mo ininit daan tubig, laphawon ra ninyo. Ang igo mo soggy gamay ang dahon. O, tapos imo na pong salaon sa imuhang luwag nga nay buho. Tapos i-press lang nimo gamay nga wala nay tubig mabilin. Wala na ako gi-paper towel kay payot mahal. Paper towel ana. Katag-katago nimo para ready. Karon mo ni ako ang English muffin. So i-toast na to. Siya. So normally pag ibutang nimo siya sa number 2, mo toast na siya good for 2 minutes. Pero diri murag naabtan og 3. Now while nag-prepare ka ana, mag-plating na ta. Kini ato ang spinach, ito ang i-plating nga may plaster. Ya sa plato nimo. Dayon kuha nimo yung itlog. So pwede yung itlog nimo ipatong sa spinach, bisan asa, basta imong preference kung asa nimo gusto nimo ipuesto. Dayon while naghuwat-huwat ta, rag na ako gikuha o kabalo ako kahinumdum kung sa akong gikuha diha. Chopping board. Mag-unsa di ay ko ana. Nagkuha ko strawberry. 2 ka buok.
Tapos kutsilyo of course para mahiwa nimo. Pero okay ra po di nimo hiwaon kung preferred nimo kaon imong tibuok, walay problema. It's up to you. Dayon hiwaon nimo katulo. So, i-pop up na akong toast. So di pa to enough kay di ganahan ko ng crunchy gyud, kanang crunchy ning ingit nimo crunchy. Nya kani gipaypay na ako og style ang strawberries. So, takiliron lang gud nimo gud. Ana, o diba? Na siya ka-design. So, huwat na sa atong angkuan. Sa atong, unsa na siya? Toast. Dayon. Nasa gikuha somewhere sa background. I don't know. Pakita na ko unsang toaster. Everybody knows what toaster is, I guess. So, muna siya. Oh, ito na guys. And ana, akong gusto na color. Gold ni gud siya na kanang pangit ni mo crunch jud siya as in crunch. So abi tapos na. Lami pa. So Himalayan salt kasi daghan siya health benefits. Hot chili flakes kay may makatabang sa akong digestion. Chia seeds kay daghan po na siya og health benefits as well. Superfoods na siya. Dayon ipatong na ang chia seeds dito sa taas sa imuhang strawberries. Bisan asa kung asa gid gusto nimo, depende na nimo. Tapos putang kag salt everywhere, or most likely sa sa itlog. Dayon chili flakes. Diyos ko, kalami ra sa chili flakes. Igi ko hilig hang sa una pero since nga na abot ko dinhi sa Australia, lami gyud nang naihang, makatabang nga gyud makatai ka everyday. Sorry for the word pero mao na siya. Tapos, extra! Mas para mas daghan ta og plating, lami pa sa atong angkuan, mas lami atong food. Avocado to siya akong gikuha, karon akong gihiwa-hiwa. Himong gyapon to siya natog paypay, pero dili pinatakilid. But pinaubos instead. Na, siya. Tapos, patong nimo sa imuhang muffin, or whatever nga naan nimo, bread, whatever. Oh, then. More chili flakes, of course. Tada! Oh, done. Oh, di. Ngaon na ta. Kaon na. Yummy. Oh, diri. Kaon ako. Every time nga magkaon ko breakfast, naagi ko TFC. Well, nalanda ko sa kong kadinang ginto or the golden chain. Chines. Tapos, sa padulain. Sa TFC. Katong sikuan. Nang ngumiti ang langit, The General's Daughter, Lost but Stardust, o Sinong May Sala. O, diba? So, entertained while eating. Nako gilantaw. Pero anang adlaw, Paw Patrol, akong gilantaw. Okay? Akong bunso, hilig sa Paw Patrol. Og apel na lang po kog lantaw. Unsa ba choice na ako, 'di ba? Dili ko ma-entertain. Or either nakalanto siya Paw Patrol o ako na sa iPad naglantaw og TFC. Ano lang, chada na lang sab, 'di ba? Para dili ra pod boring. At least ganahan ra kay kaon sa imong ganahan ra ka mo kaon sa imong gikaon. Mga te, mga pita, be some 1 shot of vodka. O, di ba? Laisyo kaayo. Lami ra ginang feeling kay tagkape sa buka. Daghan nagsige comment nga healthy eating kuno ko, healthy living. Of course, lawas ray puhunan, karong mga panahona, dili ka saligan ng mga gipangkaon nimo sometimes, more on chemicals. Muna nag-decide ko nga mag-healthy living kaon ko. Mag-lose weight or not, basta maayo kong gikaon. Perioding. Maayo man sad na nga imuhang kinaon healthy kay sahay nasad sa kaliwat nato nga di nato makontrol bisan mo kaong mga ikag sa dili og tarong na og if it runs in the blood wala kay mahems kay it's in the blood na te di na nimo na matanggal, it's in the blood. So mo na ampingan ni mo lawas kay wala naman ta nagkabata nagkagduwang naman ta. So kung hinay-hinay ako wala naman gyud koy rice na eliminate naman gyud na ako siya kay always ko constipated sa rice. So, mo na inaani na akong kinaon, sagbot,
Sama pa sa kuan, mukaog kog seeds, mura puno kog bird, langgam kaog seeds. Kanding kaog sadbut. Og diha ta kutob mga te, mga kuya, kay kumanan na kog kaon. So, kung naamoy, ika-komentaryo, like, subscribe, and comment down below. Thank you for watching. Until next time, bye mga te!